Giya sa usa ka butante sa pagbutar sa umaabot nga nasyonal ug lokal nga piniliay karong tuig 2010. Karong Mayo 10, masinatian sa Pilipinas ang pinakaunang automatiko nga eleksyon. Kini ang mga detalye nga kinahanglan aron masayod ug maandam gayud ta sa umaabot nga piniliay. Ang Commission on Elections o COMELEC ug ang kumpanyang Smartmatic TIM ang responsable sa pagka-automatiko sa atong eleksyon gamit ang gitawag nga Precinct Count Optical Scan o ang PICOS machine. Importante gayud nga atong masayran nga sa pagka-automatiko sa atong eleksyon, dili sabot nga mga computer ang maoy magpadangat sa atong pagbutar. Gigamit lang ang computer aron mas paspas ug mas tukma ang pag-ihap sa atong mga boto. Kinahanglang ila-ilahon nato og pag-ayo ang atong buot piliun nga kandidato. Maayo pud kung masayran nato ang ilahang mga pagpasiugda, pagbarog sa mga issues ug mga tinuohan. Ug naa natay napili, maayong ilista ang mga pangalan sa kandidato nga buot nato ibotar sa usa ka limpyo nga papel. Itago kini aron magsilbing dumala inig magbutar na kita karong mopaabot nga piniliay. Karong Mayo 10, mupili kita sa mga masunod nga posisyon: presidente, vice-presidente, 12 ka senador, usa ka congressman, gobernador, vice-gobernador, board member, mayor, vice-mayor, konsehal ug usa ka party list. Muadto ta sa kanya-kanyang presinto sa mismong adlaw sa piniliay, Mayo 10. Abri sila gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. First come, first serve ang proseso sa piniliay. Pasabot nga ang una makaabot sa presinto maupoy unang makabutar. Maong maayo kung magplano ta nga moadto og sayo. Dad-on ang voter's ID o bisag unsa nga valid ID kauban sa atong registration stub. Ayaw sad og kalimot sa pagdala sa atong listahan sa mga kandidato ug ang party list na atong ibutar. Ikatulo, pag-abot sa mga presinto, tan-awa kung nasulat ang inyong pangalan sa Posted Computerized Voters List o PCVL nga naa gibutang sa pultahan sa mismong lugar kung asa nang hinabo ang piniliay. Pangitaa sa tupad sa inyong mga pangalan ug asa kamo nga presinto ug pati na ang inyong sequence number. PPCRV Voters Assistance Desk o VAD tuwapod sa voting centers na ay volunteer mutabang nimo pagpangita asa ang imo presinto. Ikaupat, adto sa Board of Election Inspectors para ipakita ang inyong presinto ug sequence number. Kuyog ang inyong voter's ID o valid ID. Tan-awon sa mga BEI kung naay nahabiling indelible ink sa inyong mga tudlo. Pagkahuman ra ninyo sa pag-agi aning mga proseso sa pagberipika bag-o pa maihatag sa inyo sa BEI ang inyong balota. Ikalima, siguraduang nga limpyo ang inyong balota ug walay marka bisag asa. Tagaan mo og folder ug ballpen para sa inyong pagpili. Paminaw gayud og maayo sa mga instruksyon ug panudlo nga ihatag sa mga BEI. Ikaunom, adto sa voting area para masugdan na ang inyong pagpili. Tarungon gayud ang pagpaitom sa mga sirkulo nga tupad sa mga pangalan sa mga kandidato ug mga party list nga inyong gustong pilion. Sa voting area, maayong timan-an ang mga sunod. Una, dili mahimo mopili og sobra sa gitakda nga numero nga kandidato kada posisyon. Pananglitan, kung 13 ka sirkulo ang inyong giituman, bisag 12 lang ang pwede nga posisyon, dili basahon sa makina ang bisag usa sa inyong gipili. Pero, pwede basahon sa makina bisag ubos pa sa takda nga numero kada posisyon. Pananglitan, kung 11 lang ang naitom nimo nga sirkulo para sa posisyong pagkasenador, basahon kini sa makina. Dili pwede mo patpas sa inyong mga balota. Busa, maghinay-hinay lang ta og pili. Ayaw og kalimot og dala sa mga pangalan sa mga kandidato nga inyo untang ibutar para naa kamoy pagtultol samtang naa kamo sa sulod sa voting area. Ayaw ipakita ang sulod sa inyong nagamit nga balota sa bisag kinsa. Dili mahimong mupatpas bisag unsa sa mga gisuwat sa balota. Ang mga marka nga pwede ninyo ibutang kay para lang gayud sa inyong ibutar. Ayaw gisiya ang balota. Tarunga og paghawid aron dili kini magisi.
Dili mahimong kopyahon ang sulod sa balota sa bisan unsang pamaagi. Dili ka mo sugtang mubutar kung naa ka mo'y kuyog nga ubang tawo. Ang pwede lang kuyugan sa ilang kadugo, kabanay o paryente sa pagsulod sa voting area kay mao ang mga butante nga baltado ug mga dili ka maong mubasa ug musulat nga nailista sa Election Day Computerized Voters List o sa Voters Registration Receipt. Pwede pud sila kuyugan sa usa ka miyembro sa BEI sa ilang pagbutar. Ikapito, pagkahuman ninyo og pili sa inyong mga ibutar, isulod ang inyong balota sa makina. Hulaton ninyo hangtod maisulod ang tibuok ninyong balota. Kung wala gidawat ang inyong balota sa makina, ang BEI motabang kaninyo para maisulod pag-usab ang inyong balota. Inig kahuman, hulaton ang kumpirmasyon nga mogawas sa makina bag-o mobiya sa voting area. Ikawalo, ibalik ang gihatag nga folder ug mga ballpen sa BEI. Dayon ang chairman sa BEI mubutang kanimo og indelible ink sa imong tuo nga tudlo. Ikahuman, markahi ang blanko nga espasyo nga makit-an sa Election Day Computerized Voters List o EDCVL gamit ang imong tamla. Sa katapusan, nahuman gayud ang imong pagputar sa inyong mga kandidato. Sa pag-usab, kini ang mga lakang nga angay natong hinumduman karon. Ila-ilaha ang inyong mga buot ipili nga kandidato. Adto sa inyong presinto karong Mayo 10. Moserbisyo sila kaninyo sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 6 sa gabii. Ayaw kalimot og dala sa inyong voters ID o bisag unsa nga valid ID o registration stub. Tan-awa kung naapilang inyong ngalan sa posted computerized voters list ug ilista ang inyong precinct number ug sequence number. Adto sa Board of Election Inspectors or BEI para ipakita ang inyong precinct number ug sequence number. Ipakita usab ang inyong mga ID. Waa ang inyong balota, folder ug ballpen sa mga BEI. Adto sa voting area para kamo makabotar pinaagi sa pagpaitom. Gayod og puno sa mga sirkulo nga naatupad sa mga pangalan sa mga kandidato ug party list group na buot nimo ibutar. Adto sa PICOS machine para isulod ang inyong balota sa makina. Balik sa BEI para mabutangan og indelible ink ang inyong tuong tudlo. Magbinantayon gayud sa pagpadayon sa eleksyon. Paminaw ug pagtan-aw sa uban-ubang mga matud nga balita sa telebisyon ug radyo. Tan-awa aron mahibal-an ang resulta sa eleksyon na ibutang sa kining website. Ang lihok pagdulong sa pagka-automatiko sa atong eleksyon, usa ka pamaagi padulong sa usa ka limpyo nga piniliay sa Pilipinas. Dala ang paglaom nga mahimong klaro ug paspas ang pagkuha sa mga resulta nga makatabang sa pagdala ug maayong kaugmaon sa atong nasod.